Okay, Burakan 2018. Round 1. Back 10. Check. Pasensya, dili na ko mo intro. Rekta na ko diretso way paugat sa oras kay sayang ang 1 to 0. Segundos ra kakuto binigtiun nako sa imong ulo. Bang kunig cymbals, scratch dayon lights, paminawa ang disco. Buwan nga wa katulgi. Gabii nga gihaguan, gipusta kung unsay naa gibilaran na tikadaan. 5 weekdays gisayangan para suwatan ka lang og tense. Sabado ra kakuto, and that's how this week ends. Yang G, feeling gangster lang ang trip. Desperado magkahit, maunang before duwa, balik 1K ang gihit, double G pa jud sa end, para mas grabing gangsta shit ako di ko mo gamit. Pero mga bara, maaan nila og adik kay permi na lang mo hit. Mao ni ang bright sa buhol, Ngiog manig ka og maon bro. Energetic ang lawas kay positive man sa shabu. Negative imong score. Kay sa connection of lines ka naglock. Lahi ang naay power sa more electrifying i-watch mauna ang G shock. Double meaning ang tirada. Ikaw ang natripan sa sample, ayaw panghambog nga kusgan ka o dili makontrol, ayaw panghambog nga mga punches ni mo mulan doon ko nagputol imong kamot, so you're getting out of hand. Humo ka G inyong gihatag. J akong nadawat, kada punto sa iyang punto balik-balik murag gilamat o tiglama og letrang alamat igbasa, letrang igtama L ang maimuha, mailhan ra kanila kay mong ID lapida. Ikapanghambog ba ang W kung ikaw ang enemy? Karuhon ta ni B, way nakabantay sa mga ging baliktad nga line spray. Anak ko bisag daog ko ani nga duwa, ikapanghambog bang I kill that G. Ging baliktad bang I kill that G. Imong writing structure gubaon. Literal nga walay ayo sa bagong abli nga liga, ikaw ang gasang ko'y namano o inyong manok, manumanong di baliktad na ako agig bunyag sa bagong abli nga liga, ikaw ang akong ipadugo. Ang anak kumang tamay, in English, better call it mocking. Tatak ang mock ni Mac, while detained, mock team. Wala na'y dagang storya, biyaan ka nga, nakabigti sa ceiling, mura kag story nga wa mahuman. Cause I will leave you hanging. Yeah! Ga-live ko, oy. Yo, round 1, right? Round 1, Ying G! Yo, ibat lang. Isa ka buwan ko nung kung nga wagi katulgan. Nagpailagid ka mak-mak nga bayot. Liman ka sa isa ka buwan. Ako'y mong gikaadikan. Yo, mo na ba ni ako kontra? Si Mactim? Ang batang taga Sibungan ni intra sa Laglagbara pero sa iyang pag-intra ni dayon sa Laglagbara. Yo, kumusta ang kapidihan tol? Dini mo kayang taga inyo mga ni Dayo kag Bohol? Pues, kung sa Cebu nalaglag ka pero deres Bohol, mabukan na ang bagbagol. Yo, kay sayop kag lugar nga gitaak. Namasin ka nga diri makaswerte pero giabot kag mala sa imong pagtamak. Kay nakatamak ang tulok nga naay lason. Giagbat ka sa labas mao nga dubok jud karon. O kining ugok makatilaw nig lubok sa kung kumo nga murag lusong. Lusak-lusak kunti ka sa akong mga barang nga naghagong. Gigil ko mong patag MC karon mao nga ko'y planong magpugong. Yo, kining bugo nga taga Sugbo. Ako nang isugba sa baga nga trambutso. Putlan ako nigliog sabay kuwag chainsaw, dayon nimong ulo, Picasso na kog kaupat mao na literal nga forehead. Mao nga ayaw kong pasikate ang mga linya nimong wak. Kung di nimo kayang masagang akong hapak. Busa Mak, ayaw pag-expect nga makaani ka diri og masigarbong pak kay matak-tak na karon sabay tagak nimo sa lawom nga balon ug sa imong pagtagak wala mo agak o di ba hanga ko ikakontra mao ni resulta basta mo pugos kag saka sa bida. Purbida, ubos ra ka sa akong abilidad. Sama ra ka sa usa ka produkto nga barato, ubos og kantidad. Disgrasya ang dangatan karon kay sa imong pagmaneho sa simento kani banggag pasagad.
Pahuman na akong oras pero munitiman sayop kag trono nga gusto mailog, kag gipili nimong ilugan ng hari nga di mo sibog. Round 2. Nagpun ang microphone. Round 2, Mactem. Excuse me. Chill lang, chill. Nice shirt, swag moves. Abi ba na akong veterano? Naglisod paghanap og angles niya. Wala man di ay klaro, murag nakatungsido. Unya way kwarta kay Kurmar may nag-ayo. Hambog, puro hambog ra ang G, ara, gara, humok nga G inyong gisangka, murag first letter sa hagna, sa bangga, G should be silent, aron wala na'y banha. Aron wala na'y banha. Tripingan ako putol imong tiil. Wa ko'y mabuhat, kay boring. Magpakasitong ko karon, ug wa mo'y makit-an nga jaywalking. Kita niya, Jay. Walking. Taas kay kaog set up. Nya iguro di ay ka manguhit. Abi na kog bomba ang ispit. Papap man ay buisit. Pap, nagtukag na minaw na sila. Hapit na mga tug sa imong mga sulti. Mura na kag pari nga nagwali. Kay gikatulgan ra nila ang letter G. Tulgan ra nila ang letter G. Puro hambog ra ang bomba nga dala. Asa ka nagrepen by North Korea? Ang makakwarta sa hip-hop, di ba mauna imong panlantaw, pes salom kay makapiso ka sa akong kalaw, murag ni sa Sicilio sa Badjaw. Sicilio sa Badjaw. Sa Sicilio sa Badjaw. Ayaw na sige og paghambog. Padayunon ko ni ang duwa, bahalag mapildi ko dire experience ra man ni. Magsugod ta sa ubos, di ta mo lahos dito sa babaw. Bahala og dire ko magpakauwaw, nakalimot sa mga ibang storya. Pero padayon ra gihapon bisag freestyle kaya ti kang lamunon. Oh. Jeez. Okay. Check. Ito yung tubig na. Tayo na. Yeah. Kargado ko no kung panghambog. Wa kabalo, mga G, natural na nga gahi ug barog. Sugda na nila akong panghasi. Palihog ko ang exit sa binyo itrangkaro di makaikyas ang biktima. Kaya nasuod man sa akong litag, siguro maihaw yun yung bihag. Gitong pa ko sa kadaugan maong saktong lamunon ti kag tibuok. Baid na ni akong utok, ug lang na sa di ka akong kaalam. Pariho tag bagong salam pero sa atong belo karon ikaw ang unang mamaalam. Kay kining bulok, kulog ni karon. Nagsugod na akong kamot og katol mong sigurado ni nga nay ulong mulutak. Ina ko dimuus-us ni susok man ako niti unang 45 sa agtang. Wasak ning ulos buang pa sa mo action og kasaw. Pasaw ra ka nga bidli busayon sako sa trono sa hari. O di ba? Bisan unsaon pa nako bali-bali, may pag di gihapon nimo masukod akong kalaw. May pagkuhaon na lang nako ang letter S sa sukod. Aron mo duko kasangong atubangan. Dayon luhod kay dukol na ko imong katapusan. Diti ka undangan taman nga imong ginhawa mahutdan. Hait nga bara akong dala nga kargada sa sobra ka hait. Kada tuhog na magbuhot, kada lublog na maggulgol. Di magsilbi na ko ni pulpul. Murag gitandi ang hait sa habol. Mura kag player sa basketball nga puro dribble pero di makascore. Ug speaking of basketball, makoy pakito imong tirada mala Stephen Curry nga fame. Oh, you can step back for a 3, but you cannot step up in this game. Himuon na tingang tubanan. Naaratas buhol pero feeling na ako sa Subo. Kaya na ako'y taga Cebu nga gitamakan. Ako man akong oras pero munitiman sayop kag trono nga gusto mailog. Kaya gipili mong ilugan ang hari nga di mo sibog. Round 3, Mactem. Check. Kaya daw po niya lamunin. Kaya daw po niya lamunin. Wala report next, wala pa yung time. Kaya daw po niya lamunin.
Sirada nimo ang puntahan sa pangandoy ni Mac. Pwes na nimo mabuhat. As you're running out of luck, akong punch klarong igo unsa pila imo ang chance. Solidong tuo, walay sayop kada kumo. Literal nga right punch. Literal nga right punch. Unsa? Content bitch, dili kay puro ra panghambog. May manog mga G's mo sa sawg nga nakasuglo kay di ta mo matandog. Puro ra ribat akong ipagstorya. O sige pilde na ko ani nga duwa. Mubalik ko sunod nga tuig og kaugon ko ni nga dula. Nawa ko. Kay lagi why preparation. Pero sa gipambili na ko ninyo nga bars may tawagon tin ninyo education. Educational ako ang bars. So sa inyong mga nadunggan dapat mo to'y natatak sa inyong utok. Bay tumanan nga pang ninyo. Tungkol sa freestyle ako, og sige lang mo tutok. Tayo. Round 3, MG. Again. Nagdagan akong oras, di ko gusto magsayang. Dinilumba akong giapilan, pero na ako'y mabiyaan. Angay pa ba duwa o ng duwa kung ang kontra way daganan. Ganong giagbat pa mo ko sa way pulos nga kontra. May pa ang kwarta kay sa imo makdi, kay naapay kwenta. Dili ka purma basta ako nimo hunat. Kat-ag ni mo na huna murag bula sa bilyag nga di ayo pagburak. Simple ra akong banat, pero direkta sa alimpatakan mo tatak. Kung gusto kang na maani sa imong pag-anhi diri ma, aniha tong humay sa basak. Aniha tong humay sa basak. Kay maski respeto og pakpak, diri wala kay makuha. Di ka makasaka sa akong level kung di ka magsakripisyo, singong ug luha. Anad na ko magpakahago. Giandaman ti kag isakto pero dili pasabot ana nga kuyaw ka. Giandaman ti ka kay dili na ako abilidad nga magpabaya. Ug kaysa na ako nabantayan nimo. Nakabantay kung murag dilubad na imong pagkatawo. Mo day makmak imong ngalan kay ni Angay kay ni Karto. Bantay na si Makmak sa buhol ni Dayo kay gusto makakita probinsyano. Pwes, kung mga ganina imong apas, subdi na ang pag-ikyas kay kung ang probinsyano na gani ang gunit o armas, bendeta ang labas, walay bala nga makalas pag ako na mo asinta, di masipyat ka na tigra mo o gatira sa imong uyab, ginagpabinta. Imong mga pulong nga gibuhian, naghanapan walay unod, murag regalo nga nadawat imo sa exchanging gift. Pag-abri walay sulod. Saktong karon nakataman maktin. Ewa na kay sunod. Mahuman akong oras pero ngunit mani sayong pagtuno nga gusto mailog. Nagipili mong ilugan ang hari nga imong sibog. Love, ikaw awit na ba? Love. Ikaw awit na ba? Muna? Biting. Kahit. Yata.